ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gahi-a, oy! Gusto ko na lamang ang imong mga gi-ahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong bibiyaan. Oras a las 7:35. Siyempre, yan natong Gugmang Gi-ahak Drama Edition. O siyempre, kauman natong celebrity taxi driver Lito Englisero. Mahirap talaga maging mahirap talaga maging heartthrob. Good morning. Good morning, brother. Good morning! Good morning. Nalagi babae niya. Good morning. Good morning! Mga bata, good morning, Lito. Very good morning sa tanan to all the listeners in 93.5 bells to be good. Sana, tarang. Pasiglas Good din morning. mo. Good morning sa tanan. Bernice, maday karon ba? Bernis. Abigilin ako, kuhan pa, Miyerkules. Bernis naman di ay. Wala lang, no? Bora gusto na to ka nang hinayon sa bayan. May kabayad sa kuhan. May kabayad sa Hulyo. Mag-ugos na. Si Mauting bayad na sa sasakyan. Ang problema, mapaugos na. Ang imo na bayaran, February pa. Saon wala yoy. Wala man daw bayad. Akong gi-PMC father there dyan na father kanang ako i-scan picture na ako mga bills ba pwede paki-pre-over. Wala man daw bayad karon kay ECQ. Ayun sa'yo may bayad ang. Pero additional na next month ba? Kusog kayo sila maningil karon. Why kuwagi karon. Tanan paningil sa ginawa ko kalot at itong kasmani. Ikaw, basta gusto nyo i-appeal ni mo ang kanang imong mga bayro nun, ipa-pre-over na to. Gilubong na ako akong bayro nun para pagkalot ba manatalata na. Uy, Lito, kano sa mga magpakuan? Ikaw na lang, sa talan staff dire, ikaw na lang, wala pa ma-injeksyonan. Talawan kanda ko dakong lawas na talawan. Ano mo pa man ka nagpa-register? Register na eh. Ano ba siya? Sure ka? Gisubmit. Itong gipili mong asawa, wala ka maminaw, ha? Sige ra ba kag lakaw-lakaw, biyo-biyo, dapat ikaw mo'y una na injeksyonan. Grabe ra bandilta karon, sige ka. Tapos ka na imo, gamay ra badaan, muok-ok ginagsamot. Buwak ng lababo, pag bunag lababo. Oy, greet siya si Jodams. Nagpag-greet din na si Jordan, pimili sa bangon-bangon. Jodams Power, des may bangon-bangon, Claveria, Misamis Oriental, si President. Muna siya ang wala mo agi og kagawad, wala mo agi og senador, president diretso. Okay, ato na ang Lito's quote of the day. Only by giving are you able to receive more than you already have. Say pasabutan ha. Ang gihatag nga sa imo, ang imo pag yung nadawat nga daghan, pirmi ka magdawat. Ang imong nadawat, tapos imong grabe pag nga nadawat, suluha. Pirmi ka magdawat. Suluha. Ito na mga ating letter. Sumpay, katapusan na meron. Birnis na. Sukol. Ini kamang pa mo action pag sukol. Dear kagay Bernie, kagay Lito.
They're the hard Bernie and the hard Lito. Kumusta mo doha? How are you, both of two? Tanan na mo sa maing panglawas. I hope you're good buddy. Tana, dili na mo gapamay. Uy, hagas. I hope you did not be a girl. Sa una, ra. Ana, giday? Ha? Ha, giday? Sa una, nakadala lang, may dala lang kong sinina, pero dito ako na-apel og sulod. May galing kayo nito usad sa imong bakak imong asawa to. Eh, akong giingnan ang kamaturan mo paggawas ang kamaturan. Wala mo explain ang babae nga. Ako siya giingnan nga, ang dautan, diligid na siya magpabiling matago sa dautan. Sakto sa kagpamulong ha. Sakit kayo sa ako nga naibawan nga naladay uyab. There's a big Si fin Toto. for me because my boyfriend, there's another girl. Pero ako nagpabilin lang gihapon nga naa sa ilang panimalay. But for me, I will stay at home of my boyfriend. Busa nakahinuktok ko. But I will be stay. Nagunahon na ko nga muhawa na lang yun siguro kay sakit na kayo. There's a mine for the will go out the home because they very, very, very pain. Apan gapungan ko sa iyang inahan. But my mother will be stop me. Ay, ali na ito mo! This is the starting of love life. Dong, naunsan naman ni Dong. Saan ba? Ano mang yun Dong nga? Nangita pa mang yun kaglain nga okay naman yung bayhanan ni. Tapos may pagod mo trabaho na rin bay. Ma, pag testing na og kaon og permi og kilawin, di ba sumo? Di ba sumuno? Ikaw na, kaon og maintain og sudan nga moro na sudan. Sumo ba? Loy man kayo ning bayhana doy. Tapos nabi mo'y anak ani doy. Mabili ng bata nga kaloyan man mo siya di man nato igunsa. Pero di sa ka makonsensya ni anak. Nga kaning bayhana buotan man sa tuwa. Tapos naganahan ko nga nasa sa balay kay may nalang magtabang-tabang diri sa ko pag hugas plato paglaba kay sakit ng likod sa mama mo. Sagdi na na siya ma. Ug mo magayay mo kay nanglan, di ba kuha tagmin? Katabang mo na imong gusto. Dili asawa mo ka tagmin. Eh, di na ko makuha maid. Kay last na to nga gikuha nga maid, gikamang sa imong papa. Wanay klaro na imong papa. Naka-experience ay ka, ana, ma? Ay, lisod kayo. Ano man day? Kung sa mangyo'y problema day? Wala na ba kay Gugmang aning bayhana? Ma, Baka no more manoyan. spark ma. No more spark nga. Napagpalit og spark plug. Spark ba? Kanang kainit ba? Eh, halingi para na kainit. So, gisulti so sa imong pagsabot, wala na gyud kay Gugmang niya. Nah, isa kung saan ako guna-una ma. Yung nani nga pag guna-una mo, yung nani mo. Kaya sa paginota ko yan na. Ano mo? Lama Ano yun ba? Pero Ano yun ba? Pilabot sa una, bitaw, ikaw gimamugos, nga dalon ni mo sa diri. Takaroon na usab na yung kagkalit. Usa may mong na-discover di, nga nung nausab ka Ma. kayon. Ako na-discover yan sa iya maway ang may mahimong asawa ma kay palaihi. Kalas kay banig ma. Di magpalit mo arinula. Nya, tapos ma, salitli na ako dahil namantayan ma. Tagko na ka nagkagid-kagid sa lumbot ma. Nadaway na kay tambal niya. Pwede mo na ito nanusnusag dahon-dahon. Kanya, lain po mga ang magtiayon, maghabol, magidma. Oh, baho kay tiil ma. Kabalo ka, doy. Kanang imong ilong, maanad naman na kasugayan. Gano'n ma. Sama
Para ko nang magpuyo mo abay sa kanal. Primero baho pa man, pero kadugayan maanan naman ka sa kanal. Pareha na siya mga asawa. Kung mahal yun mo na siya. Primero na baho kadugayan maimyon ragya po na imong ilong. Ay, sige na sila, sigisgot ang minyo, aw. Mahal-mahal, mami. Ipapauli na ito, ma. Ipapauli. Kaya gisumuhan ako, ma. Ako'y maulit na lang karon. Ihulog ka mo ng bintana karon. Sige, ay kaya kong pungigan eh. Kaya ihulog ko na karon. Sige, kung yan naman galing, di ako lang ni historyahon. Kaluoy ba ning bayhanan ni? Ako may kaluoy. Kaluoy, ani. Sige na, ako lang historya ni. O sa magyod to, sa tinoto gisulti sa imong mama nga imo nagyud kong pahawaon. Sige, pagkababalik. Layas na! O sa man, gamitan na akong kusong. Ihulog ta ka ng bintana karon. Sige. Wa ko magdahong nga yung anak ka nga klase nga pagkalalaki. Mayroon magay kamudunit sa simbahan, duwa ka electric pan. Tapos yung anak na imong kinaiyakan ako. Sige, tingog pa karon. Ay, gil ko kasuig. Bawa siya kay. Ihulog tigit ka. Wag ka tinog. Kung kalamang galing kay imo ng yung kong gibugaw, sige, nawata na lang ako kamatuoran. O sao maning bata karon? Magbahin ta, magbahin. Imo ang kamot akong lapalapa. Ibili na lang ako ni ang bata diri sa imo. O ikaw na lang magpadako Dapat- ni. Dapat ibilin yun mo kay dila ba kakabuhi. Wala ba kayo trabaho? Magsipa-sipa na lang kong lata, anis na lang. May paymoto ka dito sa kajudam sa Claveria. Makatabang ka dito sa kamatisan. Dito na lang ka. Inumdumi nga ako na permitir magmahal kanimo. Sus! Galod-lood. Mahal-mahal. Sorry yan, mahal-mahal. Mula ka na lang ko, ani. Kanina na ako kaya nga ani nga. Nagpuyo ko sa imong panimalay pero nakailain, Giuban. Layas na! Pugong-pugong bagid ka. Ato na! Tanay mong, nini mo pasag na ng atong bata diri. O kay kabala ka, bisag anak ko nimo, matag-an daw iampo, takagihapon. Nasa imong pagbiyahe, na maside swipe ka sa damdra. Sabon. Toto, naku yan. Oh, nga na. Ja! Pwede ba nga, tilawis ako before kumawa? One time lang. Pang-last ba, pang babay? Unsa na. Ayaw ba? Di na lagi kunin mo lagi. Ayaw ba? Tilawis, one time lang. Unga na nga. Ayaw. Alam talaga. Iya. Tabi na ako. Ayaw. Ayaw. Ay ka na to. Unsa na lagi tanawag. Gibalik mo lagi sulod. Tanawag na ron. Paglasa nito. Paglasa nito. Ayaw ba? Abot na po mo sa babuyan. For the last time ba? Mo pinaga ka ng pang farewell na niya kay bulag na. Murag- Na may mga ingana. Murag ana ba? Sige, last na nga siya ta. One for the road na lang. Kulang ang